to the right. Tanawa inyong tapad, smile. Good morning. Pakigreet ang imong tapad. God bless you. Mama Mary loves you. Tanaw po di mong tapad, oy. Mga igsoon, karong adlawa, ang ato nga naandan, tradisyon sa atong simbahan, Sabado, human sa ato ang kapistahan, sa atong patrona, Birhen de la Regla, gitawag natong hubo, ang pag-ilis sa atong mahal nga inahan, bag-o ang iyaha nga panamit, o kini ato gayud nga pagpasigarbo diha sa pagtahod sa atong patrona, ang Birhen de la Regla. Ato siyang tagaan og palakpak. Nindot kaayo nga pamalandungon niining Sabado sa atoa nga paghalad niining Santos nga misa sayo kaayo sa buntag sa atoa nga pagtapok nganhi sa ato ang shrine. Simbahan nato nga nagisgot kini niining ato nga pagtuo diha sa Ginoo ug ang atong pangaliya sa atong mahal nga inahan, ang Birhen de la Regla. Kung atong madungog ang pagbasa karong adlawa, nagisgot kini mahitungod sa kamatayon. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 20, verses 27-40, nagisgot kini mahitungod sa pagpangutana sa mga Saduseyo kang Hesus mahitungod sa kinabuhi nga dayon, ang resurrection. Gani sa gitawag nato nga tradisyon sa mga Hudeyo, ang usa ka lalaki nga maminyo sa usa ka bayi, kung wala siya anak ug mamatay, kinahanglan ang iyang manghod maoy mo pangasawa sa babayi aron kini makahatag og anak. Usa ka tradisyon sa mga Hudeyo. Karon nindot kaayo nga ang pangutana sa mga Saduseyo kang Hesus very tricky. Kay nganuman, 7 ka magsuon nga lalaki ang kamagwangan ng asawa sa babayi, namatay, walay anak. Napugos ang ikaunom. Ang ikaunom usab sa kasamaang palad sa Tagalog pa, namatay, walay anak. Napugos ang ikalima. Sa kasamaang palad gihapon, ang ikalima, namatay, walay anak. Kaluoy pod sa ikaupat, ikatulo, ikaduha, hangtod sa katapusan. Mga igsoon, ang pangutana sa mga Saduseyo karon magtutudlo dito sa langit, sa resurrection. Kinsa man ang bana sa babayi dito sa langit. Kaya haypod sa babayi, daghan og bana. Si Jesus ang iyang tubag, nindot kaayo ug mauusab kining ato nga pagpamalandong niining ato nga pagtuo diha sa Ginoo sa pagkabanhaw ug ngadto sa langit. The resurrection is the ultimate destination of a believer, and this is how Jesus teaches us. Ingon ni Jesus, dito sa resurrection, we are like angels. Sama kita sa mga anghel. We are brothers and sisters. And we have one Father in heaven. Mao nga,
dinhi sa yuta, daghan nga mga magtiayon nagsugod na og pagpuyo sa kinabuhing langit nun. Kay moingon man sila nga, ang ako ang Father, please, I would like to introduce to you, Father, my sister wife. Sister wife na niya. Father, mao po niya akong kuan, Father, kini ako ang brother husband. Si Jesus nagtudlo nga dito sa langit kita managsuon. On the other hand, it is true nakadaghanan ka nato hadlok gayod mamatay. Anxious ta pag magisgot na gani ta og kamatayon. Gani kadaghanan nato mahadlok maghisgot o kanang mulitok og kamatayon. Dili taganahan nga diha sa conversation nato moabot ang kamatayon, muundang ta pag maghisgot na gani og kamatayon. Though in the reality, wala gayoy magpermanente dinhi sa kalibutan. We all die. No one is permanent in this world. And that is why in the olden times, bisan sa panahon ni Jesus, ang resurrection kining kinabuhi ngadto sa langit, heated discussion gayud kana. Mga igsuon, niini nga paagi diha sa atong pagtuo sa kinabuhi nga dayon, dili unta kita may sama sa mga Saduceo nga diin wala nagatuo sa pagkabanhaw sa mga minatay. Si Jesus tataw og klaro kaayo sa iyang pagtudlo nga diin ang pagkabanhaw maugayod ang ato nga maabtan niining kinabuhi sa kamatayon nato dinhi sa kalibutan. Gani ang iyang example mauman ang iyang kinabuhi. Mauman ang krus og sa ikatulo ka adlaw sa iya nga pagkabanhaw. Dito sa langit, there is no more distinctions about our identities. Kana bitaw makaingon ka nga, kaning ako ang gwapa nga asawa, ako pabagyapon siyang asawa dito. Kining ako nga bana nga gwapo, ako pabagyapon na siya. Kining akong kwarta nga dinhi sa yuta, ako pabagyapon na. Kining ako nga talent or skills, ako pabagyapon na. No. We are all equal in heaven. Kitang tanan equal in the eyes of God. Amen? Muna nga, let us not be worried. Dili kita mahadlok niini nga paagi sa kamatayon. Tanawa imong tapad. Tanawa imong tapad. Tanawa sa imong tapad. Pangutana imong tapad, hadlok ba ka mamatay, sister, brother? Sa tubag. Hadlok. Ikaw gani, Father, hadlok mampug ka. Tinuod. Hadlok gid tang mamatay. Labi na kay wa pa ta kasuway. Sulay sa bitaw. Mga igsuon, niini nga paagi hinaut unta nga kining atong kinabuhi uban sa pagtuo sa ato nga Ginoo, atong sugdan, palawom ang atong relasyon ngadto sa Dios ug ngadto sa uban. Ang relasyon nato sa Dios, relasyon nato sa uban. And let us put our hearts longing for God, our homecoming in heaven. Kay mauman kini ang atong destinasyon sa kinabuhi nga matuuhon.
kining ato nga kinabuhi nga dako nga pagtuo diha sa ato nga Ginoo. Ug unsaon man nato kini pagtuman? Ang pagtuman nato diha sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ug ang pagsunod sa kabubuton sa Dios importante kaayo nga uginubanan kita sa atong mahal nga inahan Birhen sa Regla. Kabalo kita ang iyang inahanon nga pagtagad nga ni kanato sa kinabuhi, tultulan gyud kita niya ngadto sa iyang anak. Kagabi sa amo ang discussion uban ang mga kaparian nato dinhi sa parokya, ang mga missionaries of the Sacred Heart, kaming mga MEC, nagisgot kami mahitungod sa hubo. Nindot kaayo nga naay usa ka pari nga kauban namo dinhi sa parokya, ang iyaha nga kining pagpamalandong ang hubo. Ingon siya, ang hubo dili lamang kay mabago ang sanina sa atong mahal nga inahan, apan hinaut unta nga kining ato nga kinabuhi maghubo kita ngadto sa atoa nga mga daan, maot ug ato nga mga kining dili maayo nga mga batasan. Ang hubo nga diin ang atong pagbag-o niining ato nga kinabuhi atubangan sa ato nga Ginoo. Ug nindot kaayo nga kining ato nga panulundon tradisyon sa atoa nga shrine parokya dinhi sa Birhen sa Regla, makita nato unya 8 AM ang kining votive mass sa atong mahal nga inahan sa hubo, sa atong mahal nga inahan ang pagbag-o sa iyahang sanina, kini asab ang ato nga pagpamalandong nga maginay-hinay kita og wagtang ang pag-ilis nato sa mga daan, maot, mga kining gitawag nato nga mga dili maayo nga mga buhat, aron kita niining ato nga pagtuo diha sa ato ang Ginoo, angayan gayud kita nga moatubang sa ato nga Ginoo. Amen. Balik ta sa langit. Ang langit nagisgot ka nato niining ato nga kinabuhi nga mao ang ato nga patulngan. O ginahot unta nga kini nga paagi karon sa ato nga pagpamalandong, magsugod ta sa pagbuhat sa langit nung mga buhat dinhi sa kalibutan, aron ato gayud mapuy-an ang kanunay nga pagtudlo ni Jesus sa iya mga tinun-an ug sa ato karon nga mga matuuhon, ang kinabuhi sa kalinaw, ang kinabuhi sa kalipay, ug ang kinabuhi sa pagigugmaay sa matag usa. Ang ato nga paggugma sa Dios dili kini nato mabuhat kung wala ang iyang unang nga gugma nganhi kanato. We have to remember, God loves us first. Ang Dios una nga nahigugma nganhi kanato, ug gani karon kita nahigugma kay tungod kana sa Dios. Ang pagigugma nato sa atong isikataw, timaan kana sa ato nga pagigugma ngadto sa ato nga Ginoo. Amen. Pakitanaw sa imong tapad. Tanaw imong tapad. Ingna imong tapad, I am glad to see you. Bisan og pungot ka niya kagabi, kung imo ba ng bana, kung imong asawa, imong silingan, imong amiga, ingna ang imong tapad, mupadayon ta panaw sa langit. Amen? Palakpakan nato ang atong mahal nga inahan, Birhen sa Regla. Palihog manindog.